This program is brought to you by Blue Energy Fuel Station, Taktak Computer Vendor, TCK, The Colon King, Uy Masoy Wine Factory Incorporated, Rescue Ethyl Alcohol, Biramax Capsule, Mas Gahi, Mas Lami, Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Camo Extra, Calcium Ascorbate, and Zinc Sulfate. This program is brought to you by Blue Energy Fuel Station, Taktak Computer Vendor, TCK, The Colon King, Uy Masoy Wine Factory Incorporated, Rescue Ethyl Alcohol, Biramax Capsule, Mas Gahi, Mas Lami, Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Camo Extra, Calcium Ascorbate, and Zinc Sulfate. Halo. Special halo. Alright, alas 9:03 now. Siyempre lang hindi po na po sa atong maing gabi, ititabi. Wednesday karon, basta Wednesday, Miyerkules yun na siya. Perfect. Ay, musta man mo? Musta mga buhay-buhay? Labi na sa permintigatang matagabi. Salamat ha. Last week lang ko nakabalik nga matagabiin at daghang salamat sa ako mga sponsors. Matsalam ha. Maulam sa tanin nyo eh. Thank you kayo ha. Thank you ha. Lang edisyon na sa daog. Siyempre, supposed to be natan ako'y guest karon. Tungod kay Valentine's Day, kuan kay ko kanang follower kay kuanin nila. Kanang amiga na ko ni siya, tapos lately nakita ko sa Facebook nga na siya yung mga friend, nga na siya yung girlfriend. So babae siya, tapos na siya yung girlfriend. Tapos in fairness, sweet kay silang duha. Nakita na ko nga bro, hindi sila luod tanawon. Okay ra, yeko are. Talaga mo ko yung mga friends na mga Yuya Bells. Oo, aan ko mga Yuya Bells na friends sa Shokombar. Tapos most of the time, makita na ako nga ingana diay, ang mga Yuya ingana magselo, ang mga Yuya ingana magmahal, ang relationship sa Yuya ug stray ana. Mulang gusto na ko silang mag-guest, kaya gusto na ako makita ilang love story. Kung the same ra ba gihapon sa mga youth mooch o sa mga bisexual o ingana sa mga girl-to-girl relationship, kisabay masilosog silosa, pareha ba sila sa mga kuan, sa mga Yuya nga give, ana. Pero medyo busy, medyo busy. Okay, ang iyang partner na basta mga gabi na napag-uli. Tapos, gikontak po na ako si Kuan, the famous teacher Mikmik. Naman ko yung number niya or nag-PM-an me, pero wala man ni-reply si teacher Mikmik. Okay? Sabagay, busy na. Daga na po endorsement. But anyway, karong gabi o na maggugmang giyahag drama ta. Kaya, siyempre, dagan may mga ga-PM sa ako sa ilang mga personal problems. Salamat kay nagsalig mo ha. Sayang lang kaya di malate na ako mapansin. Kaya dagan kita fan pages na ginatanaw. And hopefully mo na akong makita karon. Huwag na iusa nga nakakuha sa ako og pagtagad. Busa ako ning basahon ng ato ning idrama karon para matagaan na tong advice. Ganahan ko ani.
Pero siyempre, napagay po tayo, Paul question. Paul question for today. Unsa nga side effect sa vaccine, sa COVID vaccine, ang imong gusto? Sa upat, kaning upat na akong ihatag, unsa nga side effect sa vaccine, sa COVID vaccine nga imong gusto nga effect? Una, mahimong tulo ang imong tutoy. Sa duwaram na kabuk, mahimong tulo. Ikaduha, matubuan kag tiil sa likod. At least kung mahigda ka, napagapoy tiil. Ikatulo, naay motorok nga finger sa imong ilok. Naitudlo nga motorok sa imong ilok. O ang ikaupat, tanan nimong ngipon mahimong bagang. Iskiya na sa tubangan ng ngipon mahimong bagang. Sige. Oy, paki-share sa paki-share. Before ta magugmang giag drama ug balamatagan na to ning advice ni. Shoutout ako sa mga first honor, si Sang Narbay Zayas, Ren Pizarro Suarez, si Maris Rasbor Mihelano. Oy, Arnie Saniel. Musta brother? Mark Andy Alar, may gabi. Bobing Marley Corona, Jason Boris Kiambao, JP Igam. Hi JP. May gabi, shoutout ako sa akong partner sa Kuwait nga si Rizalin Arango, sa akong family. Salamat. Ella, can you please give me water? Thank you. Love you. Rizalin Ango sa akong family, Apal, Igam, Payat, o Adonis family, salamat. Why sa pa yan? Pag-share na. Kung gusto mo mag-comment, i-follow sa ninyo ang Bitok-Bitok fan page para pwede din mo makuha. Share na ni sa inyong grupo. Good vibes na karong gabi una. Galaan ko ani nga letter. Kaya usan ni siya kababae nga hilig og mga hitsuraan nga lalaki. Ever since pa lang, high school pa lang siya, hitsuraan ginayang gusto. Erwin Teodoro Jr., maying gabi. Gimay John Alexander Dompit, maying gabi. Pakishare na sa atong live. Daghang salamat again sa Cherry C, pinaka-powerful kay karon. Ang Cherry C with vitamin C ni siya. Pero ang atong vitamin C dili basta-basta, dili isa ka ng mga oranges. Kaya kasagara karon ang mga vitamin C oranges man diri ato. Ang ato gikan sa kamo-kamo extract. Dili ila-ila, dili aho-aho, kundi dili kamo-kamo. I-search yan niyo na sa Google kung saan nakanit ang kamo-kamo extract. Calcium ascorbate ni siya plus napag-yung zinc, di ba? Pang kontra COVID. Lami kay ni mo na akong ginaminting kay siyempre galakaw-lakaw man ko bisag asa ko padulong kaya na akong ginadipinsa ang Cherry C. Alright? Oga, siyempre ang pinakabago na akong endorsement ang The Colon King, pagka the best. Every sachet labi nagkamo diya nga medyo daghang kay mo gikaon ng mga cholesterol. Kanang uban diya nga mga constipated, di makalibang diritso o nay uban na kanang ibutan nato daghang kay mo nakaon kay na birthday mo ana lami kay ni siya. Usa ni siya ka fruit and vegetable fiber juice drink. I-mix lang nimo niktaro sa bugnaw nga tubig. Tapos ikutaw nimo maayo then pag inom nimo perfect. Pagkaugma tuloy-tuloy ang ligaya. Bugwak tanan nimong kinaon mga mantika, bugwak tanan. Maghinlog yung kay Borgilabhan ang imuhang tinaing. Available ni sa TCK sa yung mga butika o nasa online TCK. Ganda fairness. Pwede mo makapalit per box, pwede mo makapalit o per sachet kung di mo gusto, tigi-tigi na mo. Pero mas may tungo sa kabox yun. O siyempre para sa inyo mga uyuan nga di naging mugahi, Bira Max Capsule, mas gahi, mas lami. Kung gusto niyo nga tuloy-tuloy ang ligaya, gabi, anton magbuntag, agay ka na. Di yung ka mawawan, Bira Max Capsule.
Kung sa ingredients ani, Panax ginseng extract, tongkat ali, ginkgo biloba, horny goat weed, ug napagyumaka. Tanan sa gul sa pampagahi na natanan sa Biramax. Duha ni siya ka kapsul. Duha ka kapsul. Available ni siya sa Save All Pharmacy, sa Parmasya Oro ug Oro Pharmacy. Biramax capsule. O ignay nyo mga uyuan, mga angkol diya. Siya pagtunin mo, tiguang? Batanon lagi, 40 lagi, pero saan tama na diya? Luya naman skolas. Wa mo. So sa panggulatan ninyo, mag-Biramax na. Alas 9:12. Simulan na po natin ang alamat. Hello da, Kang Rose ako. Kang Yang Yang, Jetro. Hello da, Kang Boss Eric Magat nga nag-send og 75 stars sa party you guys. Sa tanan namong mga aktibo nga mga Westwoods volunteers nga party you guys. My change is coming. The change has come. Ito na. Simulan na po natin ang ating gugmang giahak. Ang atong letter sender of the day. Gusto ko na lamang ang imong gugmang giahak. Paya kinindughan ko ano nili akong masukama. Kung sa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Sorry, ganina po ko nagyaw-yaw, walay audio, pandamay na yun. Advance happy birthday sa mong kaubang nga si Jesus Mendoza. Hello dia kay Boss Jesus, advance happy birthday. Again, hello ko sa tanan mga BOD o mga officers nga tinabangay diri sa Westwood sa among mga silingan diri. Headed by, of course, Boss Pel Cruz, Bossing, si Sicario Ipay, Boss Ipay, si Boss Jonas dia, si Boss Robert Lee, si Joe Asuncion. Hello dia kay Joe Asuncion. Hello sa internet. Siyempre kay Boss Eric Magat. Boss Eric, may gabi ninyo dia. Ano yan ang atong letter for today? Naitago na to nga sa pangalang kisa mo ni. Si Cindy Lenny Day. Larga. Hello po din sa akong silingan din nga si Kukoy. Si Kukoy Sulatan. Dirahan. Tita B!
Maing gabi mo dia, Tita B in the place to be. Gwapa ko really, gwapa ko bliya, please lang. Itago na lang ko ninyo sa pangalang si Cindy. Ay, basta mga Cindy, gwapa na. Mga pang-beauty queen. Pero lahi ni nga Cindy ni. Itago na lang ko sa pangalang si Cindy. Ang apelido kay He. Chinese. So sa lugar, Cindy He. So ang full name si Cindy He. Ever since high school pa ko, kapamili gyud ko og mga hitsuraan ng mga lalaki. In fairness manggod kay member manggod ko sa drum and bugle. Ay, kanang mga kuha, kanang sitaw ka na. Kanang banda-banda. Para sa unang panahon ay basta ang imong uyab ito kay nasa banda, mga band majorette, asikat kay ka ba? Gwapo kay ka sa tanan, kay imong uyab nasa kuan. Twiller ba pangalan na? Magkana ba? Na magdala-dalag baston? Si tawag ka na. Twiller? Sikat kay ka basta yung anang kuan. Anyway. Tita! So sa high school pa lang ko, hilig yung kong mga gwapo nga mga lalaki. Sama sa mga silingan diya nga si Boss Eric Magat. Mga kulbak yung mga barog, mga mistiso kayo. Silingan daw mo ni Kuan. Si Cindy He, silingan ni Dagkote. Member pa ba ka sa Royal? Wala. Member pa gyapon pero wala dili na aktibo. Hapsay ng panginabuhi. So since high school ko na ako'y nauyab, kasagaran ako mauyab mga varsity, mo ginalagi ba? O say, bali ba city, mga itsuraan. So mo gina ko mga standard. Di pa po na ako nasala po nga dagay ka panguyab na ko. So mo na makapili gyud ko. Wow, ang bugera! Bugera, ang bugera. Ang bugera makasindi, ang bugera makaoy. Sala ba rin ako na nagipanganak ko gwapa sa bagay. Kaya lang, ambot baryo kabalo, kasagarag yun, ang pinakadugay na yun ako nga relationship kay 2 years lang yun. O katong college ko, nakauyab ko. Pero igo-igo mi nag-graduate. Naibawa na ako nga nakaburo siya sa lain. Oh! Oh! Luoy kayo! Luoy Oaks! Bosa at that time na kayong kung ay daganto ko'y nauyab. Pero unsa ba dili ba successful? Nakayang yung ko nga saan ako nagkamali? To make the story short, nanabaho ko isa ka sales agent. Hello ko diya kang Boss Ruben Langgamin. Ang lalaking vampira nga di katigulang. Nga mato pa niya bagay daw sa iya ang Biramax kay gahi daw permi. Hoy! Og tita! Nako'y nakauban sa akong kitrabahoan karon nga itago nato sa pangalang si Ralph. Buutan nga lalaki, gentleman, maayog pamatasan, maayog barog, may istorya, isa lang yun ang diferensya. Pangit si Ralph.
Grabe. Grabe sa ka makasulti sa word nga pangit, oy. Maka-hurt mo sa ka sa feelings na mo, oy. As in, buutan kay siya. Perminti mi ginasungog-sungog sa opisina. Sa tinudanay lang, dako siya kita sa among pagpamaligya. Makabuhi nagpamilya. Pero mo lagi akong giingon, pangit lang yun siya. Grabe si Kikoy. Okay nga niyang nahitabo! Uy, day. Sabay mo ba? Day. Kamu na, day. Kamu na. Sabay ka muna. Kamu kay ka ba? Kabalol ba yung kuha nga sige mo og ginasundok yung kanya perminti, ginatog kanya perminti sa imong balay, ha? So, kamu na. Kamu na ni Ralph. Ha? Dili pa man good? Dili pa man kami? Pag sure ba? Grabe man gudoy mga halos mga tulo naman siguro kabulan na sige paduding na si Ralph nimo, sige na mo hatod sundo dako na sa gasto nimo. To say klaro kay nga gapang libre sa perminti para lang yun madam kakadamay mi tanan namang libre sa paniudto ba para lang yun makuan ka. Hantod karon day wa paghihapon undecided or sekreto lang. Sulti ko sa tinol be sekreto lang. Naong be? Look into my eyes. Dali, look into my eyes. Sulti ko sa tinuon. Sas? Uyab na mo no, sekreto lang mo no. Di mo ko nabawal sa ato diri. Nakoy sulti sa mo day ha. Ay ko'y pagsaba day. Oh, sana na. Kamo na no. Sulti ko ba? Nagbasa-basa na no. Natilap-tilapan na ng imuhan no. Sulti ko sa dahil di naman, open naman ko sa mga ngana, day, natila-tilaan na ka, dahil sa man, day. Daw, bila-bilami, day, tatasag ka ng dila, day. Uy, ba, lagi kaayo ka. O sa mangyad? Mabiyan akong problema, ay. Sa'y problema. Kanang, kabalo ka, in fairness, si, ganang ko ni Ralph, kay, in fairness ni Ralph, buutan. Correct. Tapos, gentleman. Correct. Tapos, every time, kanang friendly siya, jukiron po usahay. Correct. Lagto ba sila si Rota's train? So, sa pabigi pangita ni mo, mabitong natingala ko ni mo. Tapos, day, kanang ko saya kay kanang may mo abi-abi sa tanan ba? Tapos, reliyoso pag yung kaayo. Kabulo ba ka nga before may manla ka na muli sa balay? Muhapit yun may nag-katedral kay magdagkot ni uga ng kandila. O di oy? Mo. Una raman day, so say problema. Sugto na day ni mo siya. Day, mo niya akong problema, day. Kanang sa tinud-anay lang ba? Ayaw ko i-judge ha, basig mo din kong awayon. Unsa bagay, wala pa bagay ka ng istorya. Ani day ba, kanang, di maging madaiyang naong day, uy? Unsa? Iyang naong ba, di yun mada? Kanang, gitry biya yun ako, day. Kanang, akong gidivert akong una-una ba sa iyang attitude, siyang kabuutan, pero, bisa kung saan man yun ako, uy, kanang, para sa ako ba, kanang, dako yun ang effect ang naong ay, wala, uy, pagka-choosy, bagyong kaayo ni mo ba? day, honest lamang ko. Ako ba kita, listen man po kayong sugto na ko siya nga, technically deep inside, wala gid ko ganahi, bi, kana lugar. Sa bagay, Ani na lang, kanang kung mag-date mo, dito mo sa kanang mga walay suga. Kanang ngit-ngit ang kuan, para di mo makita yung dagway. Grabe po kay ko, eh. Day, tanawa, ito to kay, ay kay pala taday, tanawa, rin siya, tanawa, day. oo. Tanawa, rin yung ilong, day, murag yun, palwa, day. Tapos, in fairness, hamis naman yung inong, pero maklaro gini mo nga katong bugas-bugas yun, gini siya kaniyad to. Bakit tanawa yung nongo? Murag yun ka ng moon bitaw, nga dagan kay mga kuan craters. Tanawa, dagan kay mga bangag-bangag, no? Pero in fact, hamis naman, pero dagan ba? Tapos,
dili sa kwan day, puti man siya ngipon day, pero grabe day, uy, gasapaw-sapaw day. Na grabe kayo ka, uy. Grabe kay ano kay mananaw. Dili man pud, pero tanawa yang mata o ug yang dalunggang nga tangkad. Mura siya tarsier day. Ambot bagay, pero di po na ako siya mabasted, kaya di ko gusto ma-hurt yung feelings. Pero bisag usaon man gyud ako, gitry biya gyud nako day. As in gitry. Tanang na piyong-piyaw nako day. Gitry gyud nako day. Gitry gyud day. Wag gyud day. Uy, wa magi-spark day. Pangit gyud kay siya day. Wala, uy. Pero tanawa bukdo ba ya siya? Medyo dakon bi pong iya ha. Sa bagay mo po na akong nabantayan, medyo dako-dako gyud. Naraman din na ikabalaka kay pagpansa ka na mo piyong ramang ka, ayaw lang tanawa yang nawong. Or kung gusto nimo, maskarahin na lang og kuan, James Reid. Ano ba, kanang kung magpiyong-piyong na lang ka, tapos mag-ungol-ungol ka, pero si James Reid, di mo una-unaon, ala na lang di ay. Kasi doon ay labito ka ng imong edad, ay napagsusi-susi sa imong edad. Kay 30 na baya ka. Tapos kung makabuhi pag ini si kuan, kay siya na ba'y sunod mahimong manager, kana mawala bitaw na si sir, kung mamatay bitaw na si sir. Kung kana si sir ma-COVID ta mamatay, si Ralph na din ang puli. O di ayahay kayo ka. Uy, bastos kay kaday. Pero dahil mo ginakong problema, promise ay. Kanang, sa tinudan na lang, okay man, buutan, pero mo lagi day. Pangit yung kay siya day, uy. On a plusieurs en même temps à avoir besoin. Hi Cindy. Hi Cindy. Cindy, hi. Hi Cindy. Asa karon pa man? Kuan kanang namila ko mga friends. Saman, iyatod ta ka. Ha? Iyatod ta ka? Sure ka? Ano man? Kung bisag asa ka pa doon, bala di sa ka muli, iyatod sa ta ka. Ang ako lang gud nga, mag-worry, manggugugod kung basi bitaw di ka makauli og sakto bata. Kablo na ka sa panahon karon. Kanang isod kayong panahon, di ba? Ana ba? So, mo na. Kabalo bitaw ka? Kabalo bitaw ka, Ralph? No, Ralph? Kanang, wala pa gyapon ka masumhi sa ako, Masumhan? Hagas ko masumhan. Ikaw pa. Kabalo ka, bisa pag dugi-dugayo pa ko ni mo sugot, bahalag 2 years pa ko ni mo sugton. Pagulat gyapon ko kay worth it mangguga nga pagkababae gud. Okay ra na ako mga sakripisyo tanan. Bahala pag matag-ud to, siko pang libre ng atong mga kauban office media kay ako gini pagkita sa imo nga tinud-an na yun akong feeling sa imo ba. Kabalo ka. Di ko gusto mamakak sa imo ay. Ano man? You know, you're a very good man. Maayo ka, buutan, bright, funny. Tapos friendly pag yung ka, Maayo kayo nabantayan na nimo. Oo, nabantayan ako na tanan, uy. Nakita pag yun ako nga. Huwag yung kay kalaban diri. Tapos reliyoso pag yung kayo ka. Salamat na nabantayan na nimo. So, naraman din na day. Nakita raman din mo day nga, ingana ko.
So, unsa pa man day kulang para nga sugton ko nimo. Ako ang manggod kanang Ralph, kanang ako'y sulti sa imo bata na di ka malain. Ay, way problema. Sulti lang ko. Way problema, sulti ko tanan, di ko ma-hurt ana. Basta gikan sa imo, okay ra gyud na. Sure ka? Ay di na lang ko kay basing ma-hurt ka ba? Unsa man gud nagon? Kanang ingani ba kanang Ralph, kanang nakoy question Ralph. Oh, sige. Problema larga. Kung ang length sa among coral kay 50 feet, tapos ang width niya kay 65 feet, unsay area niya? Pandami. Math man eh. Joke lang. Nakoy question. Kalbahan sa kuda. Nakalimutan ba ko sa formula sa area? Kanang Ralph. Kanang imong Ralph ba? Pina or Afe? Ay, kuha na siya kanang letter Faye. Ralph. Sorry. Kanang ay gyud kalain ha. Promise do. Tana friends pagyapon ta after na ko ni sulti sa imo. Laka. Kulbaan man ko nga linya da. Murag padulong galing na sa di maayo da. Ralph, sorry gyud kayo pa. Di ko gusto. Kanang dili ko gusto. Di na ko gusto mamakak nimo. Pero Ralph, parang akong mahatag bitaw sa imo kay friendship ra gyud. As in. Usay pasabot ni mo ana. Ralph, sorry gyud kayo pero friendship na gid ako mahatag sa imo bisag unsaon bitaw ginugtan-aw murag wala gyud koy as in kanang wala gyud spark gitry biya gyud nako pero wala man gyud wag gyud ma-develop akong feelings. Pandamay. So pasabot ba ni ini busted ko? Kung medyo bugukon ka, mura din mo magets. Pero kung bright ka, Ralph, I'm so sorry, pero friendship ra gyud. Sorry gyud kayo kanang di gyud na wala gyud bay, wala gi grabe bay, wala gi spark bay, grabe gay bay. Unsa may problema? Abi ko bag okay ko, buotan ko, ana, unsa pa may kulang, gibuhat man ako ang tanan. Sulti daw ko kung asa dapit ang palpa, kay para dito na ko i-improve. Kuan, di man ako masulti, oy. Basta okay man ka. Pero siguro di lang yun ako ang babae nga para sa imo. Grabe po doy. Unsa pa manggil kulang? Sulti na lang ko, bi, para makabalo ko. Ralph, basta Ralph, I'm so sorry. Friendship lang yun ako mahatag. Friendship lang yun. Why is that sad look in your eyes? Why are you crying? Tell me now, tell me now. Tell me why you're feeling this way. Muna karon. Problema na ako, Tita B. Labay sayop sa kuha. Ngay nga, di ka nang
hilig more into looks gyud ko. Sala ba na nako? Nabakoy kay usay mo ako mga friends ginabasol ko. Sa ako mga friends ginasultian ko ngano daw ing anak ko. Sa tamang gyud nga hilig man gyud ko gitsuraan. Tadi po ko gusto mamakak nga makipagrelasyon sa usa ka tao nga dili gyud ako feel. Unsay matambag nimo ana sa ako, Tita B? Sulti daw ko. May gala mo gawas ng Star Dancer, may gala. O, niyan ang Star Dancer. Alay na mo sayo na may gala mo sayo na. O, niyan na, sayo na. Uy, sayo. Ano na si Paloma? The days when you're here with me, those laughters and tears we shared for years. Memories That we have. Makapiright na sa tani kalakihan ni. me and you Tabangan nato ni si Kuan. Natay 30 minutos. away. You left me all alone. Go on, do what you want. You don't have internet? But please don't leave me. You break my heart. Muna itong question for the next 30 minutes. I do. O sa mga namina po karon sa Spotify. By the way, kung first time niyo nakapaminaw karon, nako yung mga uban akong mga shows naka-upload sa Spotify. Pangitalan ninyo ang Bitok-Bitok University Podcast. Na dito. Unsa inyong kuan ni inyong opinion atong basahon before sa akong opinion. Nganong mahilig sa itsuraan? Tama po niyang giingon. I mean, di man po niya sala. So, di siya gusto mamakak. Hilig lang siya gitsuraan. Di po siya gusto nga musulod po sa relasyon nga tungod lang kay buutan, naluoy na lang ka kay si Panguya. Sige na, imo na lang gisugot. But eventually, di ko gaganahan, di ba? Makipag-lips to lips ka sa lalaki nga edos ni mo type. Di ba? Pag chula, anaan ni mo chula. Pag tanaw ni mo sa kiwing, hay, tingap ang kiwing. Di mawala imong gana, o di ba? Sige daw. Hello diha kang Ma'am Joy Martinez diha sa Baltimore, USA. Alas 8:25 sa buntag diha. O gasno ba diha karon, Ma'am Joy? Dit Galula Abuhan Bentazal. Brother Bern, miss na ako imong golden voice. Now kita na pud ko nimo. Katong wala pa nakabalo, dili pa updated, basi pa paki-follow sa Bitok-Bitok University. Na ako karon sa home radio. Black timer ko dito. 1 hour 7 to 8 gahi ni Bay. Nako diya. Kapoy ko mangyak dito. Paki-share na lang paki-chismis sa uban. Salamat ha sa inyong pagsunod kanako. Mag-move on na ta mo sa tamang gyud ani namang gyud ni. Again, please, atong Tagalog pagtagad. Atong question of the day. Uy, atong poll question, B. Tanong na akong poll question karon, B. Tanong sana ako kung sabay current na kuan karon. Kung unsa nga side effects sa vaccine imong gusto, mahimong tuloy mong tutoy, matubuhan kag tili mong likod, na ay maturok na fingers imong ilok, o imong ngipon mahimong puro bag-ang. Sige daw. Kuya Joel Olvida, kuya, may gabi kuya. Dede. Nganong mahilig sa itsuraan? Alam mo, in fairness sa atong letter sender, ako okay ragyug ko kung medyo napaka sa mga high school, napaka sa mga iba na itong mga early stage sa college, kung medyo itsuraan niya po yung gusto, ma-attract mo, fine. Masabtan ginan ako. Ako di ko mutuan ng kanang mga high school, mga senior high mo ingon nga, di man na mag-matter ang looks, ang importante lamlam mo da paghilom mo. Tanan gyud mga senior high school, mag-matter gyud ang looks. So tiyan ta mo da, ano mo si plastikan dia, okay? Pag medyo bata-bata pa mo, medyo mag-matter gyud na ang looks. Pero gaka-worry lang ko aning
medyo na naka sa 30 hon, og until now, nag-30 ka na lang, looks paghapon ang imuhang murag number one criteria for choosing your partner, there's something wrong na yun. Kung medyo dito paghapon ka sa physical thing, ug nanagapon ka sa edad ng mga 30 hon na ka, pasulod na ka, madam, kailangan na ka mag-change sa imong kuan or there's something wrong. Di ba? Murag di na ni kuan, murag para na ako murag. In fairness naman, kasi pag as you grow old, dapat ang imong criteria for judging of your partner, kung sa high school 90% physical appearance, or ibutan na natong napagid sa 50% ang iyang physical appearance, and 50% kung kinsa siya, varsity ba siya, ilado ba siya nga kuan na personalidad sa school, then fine, okay ra na nga criteria. Pero dapat pag magkatiguang na ka, magka-college, magka-duol na ka, magka-30 na ka, dapat ang inyong physical appearance magkagamay na siya. Medyo magkagamay na, di na kayo na sa ingon yun nga. Mag-ampo kaya punta nga itsuraan. Siyempre, kisa bagay na kuan. Pero dapat magkagamay na. Dito na, ang magkadako na dapat na is more on the criteria, the character of the person. Kailangan medyo dito nakafocus sa iyang character. Tapos, magdugang nakaglayang criteria, percentage na po sa mong pilion kung kaniba makabuhi ba ni sa kuha. Not necessarily na kailangan kwartahan yung diritso, swerte kung kwartahan daan, okay na kayo na. Pero at least, usa ka tao nga madiskarte, mahilig, mangitag, pamaagi. It doesn't mean na kailangan, like I said ako it doesn't mean na kailangan pag ilan ninyo na rin siya, naka-fortuner na rin siya bago, na rin siya badili. Bahala pag nagmotor na, pero at least ang imong dugang sa imong criteria is, this person, nakita nimo nga, burag madiskarte. Kabalo mo diskarte sa kinabuhi, mayong mangitag diskarte, a big dreamer, grabe magdamgo sa kinabuhi, kana. Muna yung usabon niya. And same with those guys. Baliw na to sa mga lalaki nga nagtanaw karon. Please, kung na mo sa mga edad nga 30, sabot na ko mag-40 na. Panawagan si Master Poppy. Diyan na nimo, pag diyan na mo nga edad, pag mga 30s na ana, wala na, halos, kuha na lang nga, taas na ko na kayo ng 30% itsura, 20% itsura, dako na kayo na siya nga percentage. Dapat ang dako nga percentage dito is, ang iyang character, iyang personality, hambugiro ba ni, o sa ba ni, dito tanaw nimo, mayo ba siyang batasan, family-oriented ba ni? Ana, dito ni mo tanong ka ng, tapos, ang next na percentage, again, akong utrohon, i-move ni mo, dito na rin ka sa, kanibang nga tao makabuhi ba ni sa akong pamilya? Kani nga tao makahatag ba ni kahayag sa akong kinabuhi? Again, akong utrohon, dili man, nga kanang, pagsugot pa lang dato na siya, pero nakita ni mo nga maayo kayo mo diskarte, maayo mangitag pamaagi. Dapat ingana ang percentage sa pangitaon ni mo. So, if atong letter sender ka ganina nga medyo hilig siya og kuan, syopo nga kiwing, syopo nga ikaw, ako okay ra man ko anang hilig ka gwapo. Pero again, dapat dili na siya mao ang dako nga percentage. Oh, sige, batatog ang gwapo mura na siya og flyer. Murag flyer ba? Uy, gwapo. Mura mag-design sa cake. Mga cake. So, primero nimong tanahon ang design og kuan sa cake. Uy, sa may gwapo ani. Uy, gwapo ni nga cake, oh. Ganang kuan ni, oh. Ganang kuan ni nga cake, nindot og kuan, oh. Di magsugod. Tapos, di ka diretso mo judge, oh. Pag, di ka mo tanaw sa pagtilaw, sa kuan, di na din mo daw. Ang lasa na din, ang dili po ka ng tilawan ni mo siya, dili. Ang karakter na dayon. Kung sa imo lang ga, dili po ka na ko ma-blame. Tama po ga. Kung di yung madala ang kakuan, ang kapangit, ayaw po. Ako po, strongly suggest po kung ayaw po yun nasugta ang tao, kung napugos lang ka, naluoy lang ka. Kaya eventually, kung mapugos lang manggug ka, ang tendency na din ana,
Nananay kay chances, mas dako imong chances nga mag-cheat ka sa imong partner. Di ba? But in fairness, dagang po yung mga nakaila. Nga, permiro, they hated the person, they don't like him, pangit siya, lisngag siyang ilong, bagtakon, lagumog tangkugo, lain iyang, basta naingana. But eventually, na-develop, kana mo'y mas lami, kana yung na-develop. Ayaw gitong nanguyab ra ka, naluoy lang ka. Mas lami itong primero, di kaganahan, pero itong si mong kabuutan, na-develop. Medyo na nagkaano na ka, nga pangitaw na ako siya. No, oh my God. No, di ko ganahin. Di ba? Nagmama na rin ka. O di, okay na dayon. Muna ganahan na to. Labi na ka nang na-develop. Iyo. Yan yung pinaka-nice na pwede buhaton. Si Kimpi, dili na kumpiyansahan ang mga gwapo karon kay bayot na kasagara. Joshua Bisamis, kung mag-high ang gwapo, kiligon dayon brother, pero kung pangit, automatic manyak. Mao lang. Kahit na Oy, chicks me, may gabi. kang Grabe mo ganyang true lalo. Nakatiste na rin ka na, chicks me, nga nandi kay gwapo. tamtan ako umiiyak Bisag dili itsurahan, basta komedyante ka, layo ra ng mga varsity. Amo ba? ako Anong high school ko, amo ko mahalin. halos Komedyante man tako. sa'yo Di kaya ba high school, Brad? Dito kaya po sila sa varsity, Brad. kahit na Dito sila sa mga varsity dance troupe, ana. ilulog Joy Beans! ko Brain Samuel, pasauto ko sa akong bana nga si Jimwell John Balatero. Gipahinayan ako ang volume niya kay nagpatulog pa kong baby namo. Karon naka-headset na siya. Okay kayo. Maayong gabi sa tanan. sakit man ito Harvey Perez. so Good evening, Tita B from Metro Manila. Lodi kayo. Hello ma'am. Musta na mo diya? Roberic Palban, Idol. Jamie Arecto. O si Jun Jai. Kay lami ang itsurahan. Dilipod sakit sa mata. Ay. kita Leonilyn Asludi. South ko diri sa Cabalyan, San Juan, Southern Leyte, Tita B. Sabi ni Chicks May, slight lang. Way mga hapon nga gwapo da Chicks May. dahil Ang nasod na gusto na kong laagan ang Japan. Pagkalami. Mo na siya actually. So, again, kung medyo bata pa mo, akong utron again. gagawin Makasabtang gina to na dito mo. So kamo mga lalaki da nga di ka kahalin sa high school kaya di kayo mo gwapo. Tarong na lang mo iskwela, tarong na lang mo iskwela ha. Tarong mo iskwela, pag negosyo mo tarong, kung na mo yung negosyo daan, tunin na daan, bata pa lang mo para masayo mo masulong negosyo para madato mo. Kaya kung madato na mo, hagbay ra ng mga chicks diya. Kung na mo'y kwarta, ha? So katong mga bata-bata pa, mga high school, mga senior nga di ka kahaling kay tengap ang kiwing, dos ang lagpak ang kiwing. Taron lang sa mo eskwela karon, di lang sa mo focus. Kahit sa pagdaw man na imong crush nga beauty queen, usahay ra ba kay kung kitsa pa'y alanganin ng naong, kung makakrush po, ambisyoso. Dito po mo sa mga class A, ha? masakit man ito So muna akong giingon, dito sa mo sa mga kuwan. Dito sa mo sa ng mga, di alam sa mga lights. Na po yung mga lalaki nga hilig kay mga pagwapa. Ang resulta na, di na pwede mabilin sa balay. Sakto lang. Ganun. mahal kita Mas dako ang porsyento ang komedyante Tita Bioy kay naagian ko na. takot Kanang varsity sikat ra ba sila og naay liga. ano man ang Oh, di ay. nila Kanang mga bata pa pili jud na gwapo pero pag 30 na ka sugon nagwa na. Lain ang taste ana. mahal na Sa bagay kami mga magdol nag 40 bihira ra gyud ni nga kanang gwapo pag yun mi tapos komedyante pag yun. Mga nihit magunin mga nihit. Ciao Meli, salamat sa imong 75 stars.
Roderick Namok, de sa Valencia City, Namok family. Gagawin So muna ha. Mausay mo mga di ang naiuban mga girls nga super kilig sa mga gwapo. Super kilig sa mga kuan. Sagdira na sila. Kamu po mga lalaki, mo palabi sa si pangitag chicks mga gwapa. Sa bagay, abala mo sa lang, ang edad sad magka-diferensya gina. Nagi na sa edad. Katog yung mga medyo bata-bata pag yung kahalos imong gusto mga perfect mga 36, 24, 36. Naman ba na mausap, malahi na po ng kuwan. So nahilig yung ka ng mga gagmay, gusto mo mga niwang-niwang. Kasi mausap na po rin, nga na rin, mas ganandi ka ng mga chabihon, chubby pero mga sexy. Ngayon ba, nahilig ko ganan, mausap po day. Sa una, para sa ila, mga tutuya, ano? Karon, lubuta. From Florida, it's not about the looks, it's about how funny the guy or girl is. Kana lagi ko medyo na naka sa mga matured na nga mga edad. Na naka sa mga mid-25, mid-20s, mga 30s ka na. Dapat di anagin mo focus, dugang sing katiya ka ng more on sa character niya. Pero again, kanang mga high school pa ka, mga senior high pa ka, ay dako pa ginang majority pa ginang dito gina sa panahongay. Munang dalira kina sila panguyaban sa kanang mga konduktor nga gwapo. Jeepney driver nga gwapo. Wama ko nag-discriminate nila. Pero sometimes kanang bisag nara sa bisag mga tambay basta kay gwapo. Big T na yun, bika na yun. Kay, di man ka magunahon na kung maburos ba ni, mabuhi ba kakuhanin niya, ana. Sa nga lang nga, chuy-chuy tanahon. Pasaylo ako, ha. Siyempre, kita tanan, moagi kita na nga mga stage, no? In fairness po ba, no? Kasi kung isa ta makaagyan na nga mga stage, baro po ka-boring ba sa life? Moagi ka sa mga stage ka na in love kag mga dancer or mga banda dudes nga. Bahalag way talent fee, bahalag bilar, bahalag mga kuan, basta kay nag-uban lang mo ng tibok gabi, tapos kadlawon dayon, asa ba ka mo padulong? Bahalag, mahapit lang mo convenience store, kaon lang mo mga loaf bread nila. Snack lang gamay. Lami kayong feeling, ay kalami. Nagitirada ba? May nga ba? Tanan mo, agi ginana. Busa ka mo po mga parents, kung na mo yung mga anak nga nadia sa mga early 20s, mga 18, 19, 20, nga na. Guide lang. Ay po kayo po nga inyo pong iliog. Kay mas may po na maka-experience po silang mga ngana. Ba, lami kayo ba mag-uban-uban, nakauyabog dancer, uban-uban og sayaw. Pauman, gamay na may talent pi, pero uban-uban yapong ka. Ang importante nga, bibo, nagbaklay-baklay mo. Ang ending, na-hold up dayon mo. Or uban-uban kas banda dudes, gumahuman og gig, pauman og tukar-tukar, tambay-tambay. Sat-sat gamay, mga istorya. Bahalag way talent pi. Ang importante kay nag-uban ta. Bakit ngayon ka tanan ba nakarelate? May magyud na, di ba? Lahi radyo nang mo basta komedyante ba? Di jud ka maboring, labi na og dancer. Oy, ngano man na chicks may bro, ako imong gina-describe. Si Zemalin, attract man good siya burn labonag. Ipagka-cute sa mot kung dili sumuyang naong bitaw. First impression na importante ang batasan. Siyempre, kung ka mo po mga itsuraan, mo sa nang giingon po nga makapiligin mo sakto sab. Ay sa mo pagpatakar po mo bika or kuan dia, paikot kay mo man yung advantage, itsuraan man mo. So at least lugar nga magamit po ng inyong pagkagwapo lang yung pagkaana dia. Diba?
John Pinasco, shoutout Tita Berdari sa Libertad. Mingaw ang fiesta. O, saan tamang yun. Paulo, mayong pagtanaw. Leoneline Salvacion, Asludi, again, hello. Liumar, shoutout ko from Sambuanga, Sibugay. Grabe, ang layo Hello, Senta Nandia. Rafi Baro, kakyut ba sa band-aid sa imong buhok burn? Ay, ganun ka sa Feng. Feng, gini ba? Abesya family sa Kamigin, hello Sentanan, salamat. Bofi Villanueva, Kangkay Hilwa, hello. Ariel Pombo sa Baugan, hello. Dolon sa imong first impression sa usa ka tawo dol, sa pasabot. Era May Cantilado Hermosillo. Basa po na ako Burns. Oh, wow, nagmahay. Pasato Tita B from Anticaw. Dexter Angelo Ginayhan, makaminga man mo sa radyo. Na ako sa home radio. Every morning na ako sa home radio 93.5. Yan. Salamat sa inyong tanan ha. Tanaw na to ang kuan. Tanaw to ang poll question na to. Kung sabay di ka nito bagkaroon. Kung say side effects sa vaccine mong gusto, mahimong tuloy mong tutoy. Matubuan og tili mong likod, na imong turok nga fingers imong hilok. Mahimong ngipon nimo puro bag-ang. Sige ra. Niingon ang 41% imong ngipon mahimong puro bag-ang. Ang 34% niingon siya nga gusto mi nga nang mahimong tulo imong tutoy da siya aro daghang kapilian. Ang 22% na ay motorok nga tudlo sa imong ilok. 3% ra ang gusto nga matubuan og tiil sa imong likod. Salamat din sa mga nag-send og stars. Thank you Diyan sa Palawan nilo. Thank you. Leoneline, hi sa akong friend sa Singapore. Nagwash siya karon si Lenny Asenas. Oy! JC Bareste diya sa Cebu. Diya sa Sugbo, musta? Again, hello. Di ba na shoutout na tanan ha? Salamat ha. So normal bang mahilig og suraan? Okay ra. Okay ra ginaayaw walaan ang criteria ninyo kung mangita mong partner labi na dol ng Valentine's Day nga nagyod ang mga hitsura ha. Ayaw wala Pero sa ako panggingon pag magkatiguang mo, magkasulod mo 20s, 30s, dapat nakagamay na ang percentage ana sa physical appearance. Dapat ang dakon ninyong porsyento is more on sa iyang personality, batasan, tapos ang next na percentage is makabuhi ba nako ni? Mahimo ba ning responsable, makahatag ba ning nindot nga kinabuhi nako? Not necessarily nga dato siya, but ang importante at least kung makita ninyo nga maayo maning kamot o willing nga mukayod para sa pamilya. Charmos. Alas 10! Alas 10 punto na. Again, kung gusto mo maminaw sa kuban ako mga shows, nasa Spotify, Bitok-Bitok University Podcast. Please support tayo akong podcast. Salamat dan sa inyo ka ng mga stars, ka na yung pag-subscribe sa akong YouTube. Dako na siyang tabang sa akong pamilya, maluoy mo. Kaya salamat again sa akong mga sponsors. Thank you guys. See you tomorrow night. Masalang edisyon sa Buenos Papis. Ingat mo tanan. I love you all. Bye! This program is brought to you by Blue Energy Fuel Station, Tak Computer Vendor, TCK, The Colon King, Uy Masoy Wine Factory Incorporated, Rescue Ethyl Alcohol, Biramax Capsule, Mas Gahi, Mas Lami, Cherry C Food Supplement Capsule with Camo Extra, Calcium Ascorbate, and Zinc Sulfate.